amahan maluoy sa iyang mga anak. Maluoy usab ang Ginoo sa mga nagatahod kaniya. Ang ubang mga ginikanan dili makasabot sa ilang mga anak o dili gayud makaila kanila. Kanunay adunay usa ka dako nga distansya tali sa mga ginikanan ug mga anak. Kung ang mga ginikanan mosulod sa hingpit ngadto sa mga pagbati sa ilang mga anak ug mokuha sa unsay ana sa ilang mga kasing-kasing, kini adunay usa ka mapuslanon nga impluwensya diha kanila. Walay babag sa katugnaw o reserba ang kinahanglan tugutan nga motunaw tali sa mga ginikanan ug mga anak. Himua nga ang mga ginikanan makaila sa ilang mga anak. Magtinguha sa pagsabot sa ilang mga gusto ug mga kinaiya. Sa pagsulod ngadto sa ilang mga pagbati o sa pagkuha sa unsay anaa sa ilang mga kasing-kasing. Ang mga ginikanan kinahanglan nga magtuon sa labing maayo ug labing mapuslanon nga paagi sa pagdaog sa gugma ug pagsalig sa ilang mga anak. Aron sila makatultol kanila sa husto nga dalan, kinahanglan sila magpakita sa silaw sa gugma sa panimalay. Mga ginikanan, ipakita sa inyong mga anak nga higugmaan ninyo sila ug buhaton ninyo ang tanan ninyong mahimo aron malipay sila. Kung buhaton nimo kini, ang imong kinahanglan nga mga pagdili adunay mas dako nga gibugaton sa ilang mga batan-on nga hunahuna. Pagmando sa inyong mga anak uban sa kalumo ug kaluoy, hinumdumi nga ang ilang mga anghel kanunay nga nagtan-aw sa nawong sa akong amahan nga anaa sa langit. Mao ra kadto mga igsoon.